RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa Dre si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita ni itong andang tulumanon. Kung akong pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kiksunan mo. Na importante ang atong paggabuhaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imong gihatag ka namo. Bueno, ang suwatan po ko na itong hatagan o pagtagan, no? Pinada kinis sa kababae, mapatago ng sangan nga bonita. Kini gibuhatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan lang atong sinder si Bonita. Kining kinabuhi sa tao nga pirmi lang mailad, murag makaingon gyud ta nga perti na gyud di malasa. Mao ni ang akong kahimtang, pirmi lang kong maskam. Pero aro inyo yung masabta ng akong sugilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. When two become one, na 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 na, baby, get it on, 'cause tonight is the night when two become one. Na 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 na. Dong. Oy. Oh, unsa man? Tanawas ako ng cellphone palihog-bihog, puno na ba na? Asa man dapit? Nas TV, oy dapit, akong gi-charge. Asa man mo nag-charge daw? Ganina, mga 3 oras na. Fast charger man na. Tanawa na, puno na. Dili naman gani ni musika. Ha? Tarong, oy! Ay, ano? Tarong ba? Di naman mo. Sa? Masingan? Hala, wala na ma-charge. Kasi nagguba na akong charger. Amawa aning chargera, oy. Sa? Oo, sabi na ni mo. Guba man, may ani puspos. Ganiha ra gi-charge, wag gid mo charge? Sa? Maayo man tong charger ka gani, ha? Naka-charge pa man gani ko gabi. Onya, kaya wala man ni mo charge. Onya, be? Ay, mo din cellphone mo'y guba. Amaw ning cellphone na. Ah! Oo, gusto mo naman cellphone. Puspos, kaklaro na. Hanggaw ng cellphone na. Naghuwat-huwat pata diri nga ma-charge. Guba na hinampak. Ay, under kayo gahapon. Pero naabtan lang slow bat. Onya, na-drain maayo. Mo tingnan, nagguba na ng hinampak. Sa? Nunsa. May pagi, puspos. Guba na ng cellphone mo na. Hoy! Paglungag na mo, siga na suga! Na, wag ko'y sana, ha? Ikaw ng puspos, sana, ha? Abono! Nganong gipuspos mo sa di mo imong charger o gag imong cellphone? Abi man na akong naguba na. Di akong gipuspos. Naglagot naman ko. Ganina pagod ang buntagwid. Mahalon din lang ang charger akong gipalit. Fast charger nga naguba. Inahak mo din mo charge kay brown out. Inahak ka rin taga-Veco, uy. Huwag mo nagsulti nga brown out sila. Lapuspos na lang noon ako akong charger o akong cellphone. Inahak. Nyawa na nung kay cellphone. Naaman, pero guba. Bago. Na, nagyaw-yaw naman gani ito. Nga akong ipangayuan para palit og sudan. Samot ng cellphone. Kakidort. Tungod sa pagkaguba sa akong cellphone, nakita sa akong bana nga wa na kay ko'y gana mulihok-lihok sa bay. Ang mga trabaho unon, tagsan na lang kay na akong malihok. Nya nakasabot tingali siya, nga tungod sa naitapon sa akong cellphone, moto nga naguol ko. Moto nga pagkaugma sad ana. Usan man eh? Ha? Usan binuang nga? Ha? Ha? Unsa na? Unsa? Si wag ka kibaw? Wala ka Unsa ha? man?
Nay, supuin na nga naabot, nay mo nga, nay no kabuktang, nay wa. Tupoy na. Buti may pasabot na inikihan ako. No, amo lang. Kinsa man, yung sabay akong sa. Ambot lang mo. Imo na pangan. O, sa supoy na ba? Sa supoy na. Na, muluyo na. Nay, plastic nga nay. Sa man yung supoy na. Uy, gisuod pag plastic. Nada is... Hala, yung gisuod pag yung box, oh. Ambot mo, tanawan na diya. Kinsa man tayo nagbinuang na ko, eh. Gikiha ko. Sa kaya. Hala. Kihag yun. Hala, nga naman ni, uy. Sige yung diya. Tanawan ni mo, supuin na tanawan na. Pantay lang yung nagbinuang na ko ini. At yun din ako. Ako lagi... Oh. Unsa man ni? Brand new nga cellphone? Ilad ka no. Animal lagi di ka ka. Uy, pati yun di ka rontik. Animal, Sige. Maguba na sa naron. Tigil ko palit ako sa cellphone. Basta maguba na. Bantay lagi ka na ako ba? Bantay lagi ka. Wow, kanindot sa kang cellphone, dong. Nga na kay cellphone, ha? Basig magtinapol po ka. Nakabantay ba ko ni mo, dihang naguba kay mong cellphone kay imong gipuspos. Nga, wala kay cellphone. Pipi na lang kang way ka na malihok. O sa garit side, di lang kang maligo. Tagsabi tao, pero kada adlaw man sa ko nang hilamos. Nga, ako boss, apel mo hilamos. Sa kadain na, di man na naong. Unya, ang say dili, ha? Maram sa nagnaong? Ngayon nakasulti mong kangamura sa ugnaong. Nami ba? Saan? Ba, sa giro, ba nga wak malimugmog. Bungots ito'y kakidort di mo, tek. Mayo! Unsa man? Parcel, ma'am! Kakinsa man na? Kang ma'am, bonita, ma'am! Bonita, matagtad! Uy. Ako na! Kadiyot mo gawas ko! Ma'am! Ang ako ning gi-order. Looy, naabot na di ay no. Pilay bayaran na anak dong. 1.7 na, ma'am. Pila? 1.7. 700? Dili, sakap mo ka, madam, eh. 1.7 ba? 1,700 pesos. Kay gamay. Usa! Kadako lang ilang baka! Tinood yung ka. Dako ba sa sigas imong mata? Ay, bugal-bugal. Tingalag nalimol ka sa ko apelido, ha? Matagtad. Tagtaron ti karon. Joker, mama, yun. Siya. Pila to? 1.7? Oh, yes. Oh, garo. Thank you, ma'am. Usa na yung imong gi-order, bonita? Kuanay, kanang sapatos ug shorts para zumba na ako. Mao ba? Mahalon din ng sapatosa. Mahal gid kaayo, nay. Kadiyot kay akong ablihan, nay. Be. Uy! Wow! Oh, Kanindot sa bakya. ikaw di ba akong gi-order? Usay dili. Dili ba Nangayay. Anong bonita, oy? Dili ba Ang sanas, bonita na Da, naila da sad, na-scam na po. Ang saman. Nag-order man na sa sapatos o shorts nga para sumba. Ya. Ang sapatos iyang gi-order na himong bakya. Oh. Hay, babayhan. Pagkadali ra gyung mailad, kano sa pakada siya makabaw sa? Unsay makabaos na buot mong ipasabot. Mangilad po bonita aron makabaos. Ay, di ba? Ang akong buti pasabot, kano sa siya makabaw sa ng mga tao nga nag-ilad niya. Na, wala kita mahimuan ng bahinan ay. Basta ka mga online, daghan kayo ng ilad. Pero ambot sa rin aning babayhana eh. Sa'yo mo kayong ilaron? Dali mailad ba? Tuloy ko na aron di na mailad. Maihas. Mistil po tudluan? Dako na mo na. Di mo na bata.
Ay, di ba? Bisag dako na, pero di man yun mahimo ang tanan na lang yun nga nahibaw ka. Doon na magibutang nga wa kakibaw. Nay, usarag yun ang ngayon na yung buhaton. Nauna-on rin yun yung maayo. O dili ba na ilad. Mausat. Pero, o ilaro nun yung ka. Aw, mailad yung ka. Pagkakaido. Nay! Unsa man, bonita. Nay, ni chat ako nga nakadaog ko no ko og 50,000 pesos ipa-claim ko no. Ay. Klaruhan na. Basig stop na. Ikaw ilaruno na ba kayo ka? Dili, Nay. Muna na higayon nga makabawas ko sa mga scammers. Ako rin tawag ganay, ha? Ako ning sakyan, ako ning ilaron aron makabawas ko. Kadiyot, kaya akong tawagin. Kadiyot, Nay. Mitubag na. Hello, sir. Maayong adlaw. Uy, hello. Yes, may adlaw sad. Sir, ako ning gichatan nimo aning number, sir, nga matod pa nimo nakadaog og 50,000 pesos. Tinuod ni sir? Oh, tinuod na, ma'am. Kasi nga ganina to, ma'am. Bonita matadtad. Yes. Actually, ma'am, ang imong cellphone number mo ay napilian nga maoy mananaog karong si Manaha. Hala, mao ba, sir? Yes, tinuod na, ma'am. Now, aron ma-claim na nimo ang imong 50,000, kinahanglan nga mo fill up ka para ma-claim yun nimo, ma'am. Ya, doon na tayo gamayng bayaran ra ba, ma'am, para sa processing fee. Pila, sir? 500 na, mamay. Para sa ID picture o sa mga papilis, ma'am. Hala, iwa mo ko ikabayad in town, sir. Uy, kanang, pwede og utangon lang sa nako, sir? Sorry, ma'am. Di mi mo dawat og utang, ma'am. Kanang di pwede ididak lang ang kanang kuan, sir, ang 500 sa 50,000, sir. Di yun, ma'am. Kay separate mo guna siya, ma'am. Aw, sige. Ani na lang. Para ma-claim yun mo, 300 na lang. Ha? 300? Sir, lisod ko ayo, sir. Uy, kay perti, ginamong pobriha, sir. Karon lang gani, nagsuwa ramang gani mi ginamos. Puro gitan ginamos, puros uway iko. Kaluoy, good. Kalagi, sir, uy, mag-utan, manggod-unta mi, sir. Subakan na mo ba og usa taon kabuwad nga haul-haul. Unya inigbukal sa utan, hauno na mo ang buwad. Aron amo na sang ibalik og sabaw sa sunod adlaw ba para naagya pa may isubak para ugma. Grabe yun ninyo ka daginot, no? Oo, sir. Kani adto mas grabe. Kaya ang buwad nga among isubak, sir. Amo ramang bitayon sa ibabaw sa kaldero. Unya flashlightan. Unya ang anino sa buwad mo'y among isubak. Oo. Wow, grabe. Kaluoy, giday tao ninyo, ma'am, no? Nahala, sige, ma'am. 200 na lang, ma'am. May na lang, ay pangload ba? Ilom di ay. Di ko mailad ni mo. Scammer ka ako. Bugo! Gabaan ka pa hanggawa ka. Kamong mga scammer, kamong mga mangingilad, labi na ikaw. Gabaan ra mo. Mudako ng itlog ni mo. Da. Haskang hanggawa gani mo bonita, oy. Nakabawas na ko, day. Nakabawas na ko sa mga scammer, sa mga mangingilad. Di na ko magpailad pa. Oy, hala. Lani bating murag na nawag og balik bonita. Hello? Hoy! Hanggaw, bisag kung saon pa nimo, di na ko mailad nimo nakasabot ka. Di na magpailad pa si Bonita. Di na ka makailad nako. In your dreams. Hanggawa gani mo, bonita. Palagutong ko nigmaayo nay. Basta man nawag tug balik, palagutong dito nako. O hala. Nanawag og balik na kay. Hello? Usa man ka bugo ka nga pagka-scammer? Di ka makasabot sultian nga di na ko nimo? Di na ko nimo mailad, oy. Mga ayaw pa mugos kay di na ko magpailad nimo. Hello? Imo rin ba na, eh? Ay, susay na lang ta, oy. Kaapoy nimo, wa ko'y bana. Masay mo na kay bana? Patay na akong bana. Biyuda na ko, nakasabot ka. Ug may plano ka, ayaw na lang. Imo lagi kong bana, di kakasabot. Dili! Kay nindot ra kag tingog. Kanto akong bana, batik itong tingog. Ako lagi na, Ay na lang ta, oy. Gawas ka bati kag tingog. Gawas ka bati og tingog akong bana. Bati pag itog naong. Mga klaro ka ayo nga scammer ka, scammer. Mas kamber karong bulita, ha? Kapag kulit ko na, ha? Bantay ka na ako. Bantay ka na ako. Ay sus, karaan. Way bag-o ana, ha? Patay na akong bana do. Wa gyud ka katag-an. Hello, Dagbita! Ako ni mo bana.
Tito ni. Bantay ko na ako, ha? Hindi ko ulit ako na bayo. Pamuktos na daan, ano ba ka? Ah. Isabay ko, wala ba, ha? Sinanay tasing? Ha? Karoon ito ka, hindi ko na ako. Karoon ka. Oo. Hey, itok! Hala, Nay. Nay, si Itok dito nanawag, Nay. Dili dito scammer. Unsa? Bisan unsaon akong pasabot ang akong bana, pero tig yung suko, di gid siya mo sabot. Karon gusto ko niyang palayason kay lagi ko no niingon ko nga patay na siya, byuda nako. Suko kaayo siya. Unsaon ni nako? Unsa akong buhaton ani oy? Di na gid mabangbang iyang gasuko. Unsa man kamo ang pasultihon? Bonita. Ha! Hello, the friend! Good morning, Gulyan! May adlaw! Good morning, Bastard Girl! Mati na mo ron, may adlaw! Ano kita ito ni Bang? Oh, magkikita ko na sila ako. Kay gaming ako na siya na. Nya. Ate Pres! Okay, ang sender dato karo adlaw. Ato sender si Bonita, Ate Pres. Bonita? Oh, kanis Bonita, Ate Pres. Sige ka, scam ba? Sige ka, kuan na ng scam. Nya mauto nga, sige mo siya, usahay, hantod nga, nakibaw na siya nga scam. Iya, dito, insulto. Scammer ka, hantod iyang bana si Itok, ingna niya, scammer ka. Ako, patay na akong bana, wala kuhan. Kabating tingog atong bana na ko niya, batip kay naong, ikaw, nindot kay tingog. Si Itok lang niya, bana ako niya, inigulin ako, tagbaw yung ka na ko. Maon yung problema niya, Ate Pres. Saon ito niya. siya nga scammer gapon to ni Tawan. Scammer gapon ni Tawan. Pero ang yambana na di ay. Yambana, niya. Para na ako, di man yung problema kay ipisulti niya nga scam. Nagtuo ko nga scammer ka. Bam, naibabasa diya sa Bible nga scam. Panultihon 11, versikulo 22. Yeah. Ang lawam ni siya gulyat nung Lawam. muna yung sabton kay lawam ni siya at Yeah. Pres. Lawam, Ang kaabot ka, kaanyag sa babay nga walay maayong panghukom. Lawam Sa da. pagwapa siya pero wa niya gamita ang iyang pagkagwapa. Gwapa lang siguro siya sa tsura pero ang iyang kasing-kasing dili gwapa. Padayon. Yeah. Again, Proverbs 11 verse 22. Ang kaanyag sa babae nga walay maayong panghukom, samara sa sing-sing nga bulawan diha sa ilong sa baboy. Abot-sabot pa nga, sing-sing nga bulawan, nya gibutang lang niya diri sa ilong sa baboy, sa ato pa wa matarong. Ug sa ang abot-sabot pa nga, wa siya saktong kartiyo, gwapa ta siya. Bataon ug sa ako pang manghod alangaang Pero dili na para ni Bonita Bam. dili kay Ay, kaning malanang ko. di naamay mo sakay gamay kaning gingon nga way maayong panghukom mo sakay ni gamay kay dili man maayong yung ikaw asawa kang tarong sige lang kabuang ang cellphone. Dili man kabuang kay ang unang nitawag na scammer man. Gusto siya mabaos. Gusto siya mabaos. Mabaos siya kay galagot siya na scam siya. Buto hinanggaw lang ba niya ba? Iya lang sakyan po. Doon na sa gamay sa sugod sa sugilanon kaso ipost-post niya ang cellphone wa sige ba nga brown out. Ada. Doon na gamay siya nga nasipyat pod gamay siya. Akong pasabot ba nga kanang na ang iyang bana manggod sa siguro na po sa kung sabtan sa iyang kinaiya nga kanunay po siyang buyagon usay sa iyang bana kayo usay dili siya wala siya mahasubay usahay no wala siya mahasubay usahay kay hibaw ka na pareho na nang nakakita ko sa picture nga kagahapon o karon ang title Goliath. Kagahapon tambong lamisa duha ka bata papa ug mama pagsugod sa kaon, in the name of the Father, the Son, God, Lord bless our nga na. Ang gibutang din sa karon Goliath lain. Pagbutang ta na platong pagkaon, why lang nga di kay kada usa nila iyayag tulpok cellphone. Ay, Imbis magsugod mga di kay magsugod ng kaon, ana lang gamay akong buto sa bot nga lahi gyud siya. Kana karon kay ingnon ta na leksyon ka manday with wake up call na nimo kung wala ba kay pagkuwang sa pag-atiman sa imong bana o sa mga gimbuhaton sa panimalay. Mitir-mitir lang po na imong cellphone kay sa bitaw may pangiyang inahan Goliath kay nakabadlom niya. Ay, basig ilad na ha? Ay, nakatao ko kuwan. Di pa kwartaw na. Ingon nga sa ang inahan. Oo, basig ilad na. Tanawan nagmaayo. Muna nga
naleksyon na ron na ni mo inday kanang naang unsay nga niong pangaylat pa sa ilos imong bana unya pagtarong na gamay. Pagtarong na. Pagtarong na gamay. Uy, pagtarong ako. Ay, nagamay. Kay ug ari pa. Uy, nindot tong ako ang na experience at the press. Nga naman. Nindot ang kiniya siyang asawa. Ano man? Abi nimo pagsugo jud Goliath. Oh, Banda diri, Banda banda dito. Bago tanan. Banda diri, pak, bug, ba. Usay po sa asawa. di saban. Balik tas karaan. Salamat mo na natin tuluman nun. Kuna ko ang paso, tihon.